Low pressure area nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility duol sa Southern Mindanao. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Tekla umang ulanon ang pipila ka parte sa Mindanao hangtod sa ulahing adlaw ning semanaha tungod sa epekto sa low pressure area. Nagka-landslide sa National Highway sa Barangay Ipil sa Surigao City kaganihang udto tungod sa walay puas nga pag-ulan. Nagpahigayon gilayon o clearing operations ang Urban Search and Rescue Team sa lugar. Mismong sa sentro o ubang lugar sa syudad, gibaha usab tungod gihapon sa parayong pag-ulan. Ang Surigao City, lakip sa baguhay lang naigo sa bagyong Vicky ning bulana. Ang pag-ulan sa Surigao City ug ubang parte sa Caraga Region resulta sa epekto sa trough sa LPA nga anaadapit sa Southern Mindanao. Parayon usab nga makaapekto ang LPA sa mga lugar sa Northern Mindanao, Davao Region ug Soc-Sargen area hangtod sa adlong Domingo. As of 3 o'clock in the morning, karong adlaw, ana siya sa gilayon nga 646 kilometers east-southeast dinhi sa Davao City. Alas 3 kaganihang kadlawon, nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area doon sa Southern Mindanao. Ubos hinuon ang posibilidad nga mahimo kining bagyo. Kung napay mga pagulan nga masinati, so kadtong mga flash flood prone areas or mga landslide prone areas, kinahanglan alerto gyud tong mga tawo nga namuyo diha dapita kay tungod kay ang ato ang kayutaan saturated na. Tek ubos man ang tsansa nga mahimong bagyo ang maong low pressure area pahimangno gyapon sa pag-asa nga magbinantayon sa lakat sa panahon kining mga nagpuyo sa landslide ug flash flood prone areas. Tek. Daghang salamat, Argil Relator.